Kung isgutan ang bahin sa mga dugo sa tao, kini nga institusyon ang dali natong mapatik sa atong mga hunahuna. Apan luyo sa pagdonar og mga dugo, duna padailaing mga istorya nga nalambigit sila. Mao kini ang Philippine Red Cross kon PRC. Kung kaniadto Philippine National Red Cross ang unang pangalan niini, apan gitanggal na ang national aron matanggal sa una-una sa katawhan nga usa kini ka ahensya sa gobyerno. Sukway sa kaalam sa kadaghanan, ang PRC usa ka independyente nga organisasyon nga tumong ang voluntaryong pagtabang sa katawhan. Gani kung pagaisgutan ang dugo, ang gabayran lang gyud sa mga tawo sa pagkuha niini mao ang processing fee. Gumikan kay ang kwarta nga mapadulong ani maadto sa pipila ka mga pamaagi sulod sa ilang laboratorio aron masiguro nga limpyo ug luwas ang ilang dugo nga madawat. One of the common misconceptions about blood donation and its cost, usually we tend to realize that the one that we are paying for is the blood, but actually it's not. We in Philippine Red Cross and in Regional Blood Center make sure that the blood that we get from the donors and the volunteers are safe and is ready for donation or transfusion to other clientele or the other patients. Ug usa pod ni kahigayon nga matanaw ang estado sa kahimsog sa gadonar nga makita sa dugo sama sa pagdipera kung sila ba dunay sakit sama sa HIV ug AIDS, hepatitis ug uban pa. Kung moagi pa og HIV testing, mukabat og libuhan ka pesos pa kini sa mga pribado nga klinika. Apan dinhi libre. Kutob sa paghatag og dugo, voluntaryo. For the convenience of the general public, our blood donation doesn't happen only in PRC or Philippine Red Cross, but it also happens virtually any part of the city where we have corporate sponsorships or organized barangay or organized LGU units for them to have comfortable and accessible blood donations. So officially we call that mobile blood donations. No need to go here, but on the place, like some malls, some banks, and some offices, they do have their mobile blood donations happen there. Busa subay sa administrative order sa Department of Health, sakto lang ang mga processing fee ang ilang gisingil sa mga nanginahanglan og dugo alang sa medikal nga katuyuan. For the rates that we publish is actually authorized by Department of Health through Administrative Order 1821 series of 2002. Enumerating whole blood as 1,500 pesos, pack red blood cells at 1,100 and other components at 700, and lastly wash red blood cells at 1,600. So when a patient or a relative of a patient comes here to pay for any of this amount, they are not actually paying for the blood, but for the test accompanied by the standards that we maintain here in Philippine Red Cross. Gani gikondina sa maong grupo ang ubang mga ospital nga padayon gyapon hangtod karon nga gahimon og negosyo ang pagdonar sa dugo. Labi na nga awhagon ang mga tawo nga magpadonar human gabayran og sapi sa pagbuhat niini.
Usa kini kahinungdan nga ang kapin 800 pesos unta nga kantidad sa usa ka pakete sa dugo modoble o dibagha mo triple ang gabayaron sa mga pasyente gumikan kay gidugangan na kini og porsyento sa mga gaahente niini. Naapod kini sa balaod subay sa Republic Act 7719 kon ang National Blood Services Act of 1994 kung asa nakasulat ang pagduso sa voluntaryong pagdonar sa dugo. Ug walay nahiskot didto nga kinahanglan ibaligya o bayaran man ang gusto mo donar niini. Apan luyo sa paghatag og pagdasig sa katawhan alang sa voluntaryong pagdonar og dugo matag 3 ka bulan, duna pay mga kalihukan ang PRC nga naangkla gyapon sa voluntaryong pagpanerbisyo. Usa na dinhi ang gitawag nga Red Cross I Love You o mas nailan sa RC-143. Kini ang ilang tubag sa pagtabang sa mga nabiktima sa mga kalamidad ug paghatag og edukasyon ingon man pagbansay sa mga komunidad may tungod sa disaster preparedness. These are trainings on the basic life support, on first aid, and various disaster management trainings. We also have barangay-based disaster response or responders trainings, and incidentally this is within the spirit of the New Republic Act 10121 which has amended. Duna pod sila'y pagtagad sa mga kabatan-unan pinaagi sa Red Cross Youth kon RCY usa kini ka organisasyon nga makita kasagaran sa mga tulunghaan. Now the Red Cross Youth is the formation of youth leaders in the different schools and even at the community level on leadership and values formation. Now, we also train them, and we along disaster management. Now, our pattern or module for training the youth is the same as 143. Ug ang bagong insurance system nila nga gitawag nga Membership Accident Assurance Benefits kung diin mahatagag insurance ang ilang mga miyembro pananglitan maaksidente. Sama sa bang insurance, depende ang prime benefits nga makuha sa mga miyembro sa ilang membership status apan magdaog tanan sa presyo. For the 6 to 25 years old school children, they're given special privilege of only 35 pesos. No, you can take the there. 35 pesos with an accident assurance of 12,000. That's for 1 year, 35 pesos. And if the member gets sick 1 month after the enforcement of the insurance, you can be given an a daily hospital allowance of 150 pesos for up to 60 days. So multiply 150 times 60. That's over 9,000, Cliff, no? With an investment of only 35 pesos for the students. Membership with accident assurance benefit. Now, for ordinary citizens, you are not ordinary citizens. You can have the bronze membership for only 100 pesos. And the accident assurance benefit here is 35,000 for 1 year. Kung dunay PRC nga national ang sakop, duna po International Committee of the Red Cross kon ICRC. Parehong Red Cross apan managlahi ang tahas og protokol. Wala na yubos ang PRC sa ICRC, gani silang duha partner ug kauban sa matang sa pagboluntaryo. Dinhi sa Pilipinas og kasagaran sa mga nasod nga gadominar ang mga Kristiyano, pula ang krus ang gasimbolo sa organisasyon. Apan Red Crescent ang gagamiton sa mga nasod nga gadominar ang Islam, samtang Red Diamond pod ang mga wala gagamit sa duha. Lapas 50 anyos na ang ICRC dinhi sa Pilipinas ug ilang nag-unang advokasya ang mapanalipdan ang katong wala kaayoy dagkong tingog. Gani usa ka mga kalihukan nila mao ang paghatag og higayon nga makita ug matabangan ang sitwasyon sa mga napreso. Pinaagi sa pagbisita sa ilang mga voluntaryo kauban sa mga pamilya sa mga napreso nga dugay na di ay wala gakita gumikan sa kapobrehon. Ug labaw sa tanan, kritikal ang ilang advokasya sa paghatag og hinabang sa mga nabiktima sa gubat bisag asa pa man sa kalibutan. Kutob sa nanginahanglan sa ilang serbisyong medikal ug uban pa nga kaya nila, anaa sila. Focus po nila sa pag-edukar ug obserbar sa International Humanitarian Law kon IHL sa mga kritikal nga mga gubat subay sa mga panagsabot ubos sa Geneva Convention sa mga nasod nga nalambigit sa armadong panagbangi. So
In Mindanao specifically, one of the main activities we have been carried out for the last 2-3 years was in link with the eruption of violence central Mindanao. So since 2008 and the big outburst of violence, a lot of people have been displaced, and we have been trying to cope with the humanitarian needs that it created by delivering assistance, mainly by providing food and non-food items to people displaced, but as well by improving the evacuation center in where they were displaced with water and sanitation, and as well improving health facilities. Now today we have shifted a little bit our strategy, since quite a lot of people displaced have returned home. Now we are trying to help them to get back to their normal life by developing some livelihood projects and some income generating activities. Labi na pod dinhi sa Mindanao nga kanunay nang nag-unang hisgutanan pag-abot sa peace process tali gobyerno ug mga armadong grupo. Sila mismo ang makaingon kung may arang-arang na ba ang kahimtang sa Mindanao o misamot na hinuon ug kadaot. For the rest, we continue to monitor the situation. As we mentioned before, the way ICRC deals with the violation of international humanitarian law is dealt in a confidential way with parties to the conflict. We build dialogue with them, and we will deal with them if something occurs. So it's something that we will not systematically share in the press. We will not make public our statement, and we will deal directly with the parties to the conflict. Busa ang pangutana. Paranglitan doon na nagyud kalinaw ug wala na'y panagubat. Magpadayon pa baka sila sa pagpanerbisyo dinhi? Oh, first there is a lot of uncertainties weighing on the peace agreement, but I think moreover, it's not because the conflict stops that the consequences of the conflict are not still present. Today we are still coping with the situation that was created from the 2008 violence, when we are today helping farmers in central Mindanao to get back to their normal life. Basically, we are coping with what happened 2 years before, so usually consequences of conflict are lasting much longer than the conflict itself. So of course we will continue to operate. We are extremely committed to continue our operation in the Philippines for the coming years.